Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Ang amahan ni Ginoong Dindo Arnol, nakasinati og asthma, dependent na sa nebulizer. Si Papa manggod ka ng severe na naiyahang asthma. 3 times a day na nebulize. So gusto na mo ma-extend pa ang iyahang kinabuhi. Gamintayin na miya ng produkto niya sa SED Marketing na Panyawan. 3 times a day, kadlawon, udto, then before matulog, kay murag mo na may gasumpay sa yung ginhawa. Actually, ang mo trigger siya stress, pero tungod sa Panyawan na product na nagahil gid siya. Galuag yang ginhawa, dili na siya ga-nebulize. Tapos ginamintin lang gud siya. Ang amahan ni Ginoong Dindo Arnol, nakasinati sa pagsulay siyang kinabuhi. Maayo na lang kinigamit kini siya sa SED Panyawan Herbal Capsule ug natabangan. Lahi ra gyud ang gahom sa SED Panyawan. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin,
ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Hi na ba si Charmin? In the garden. Come on. Follow me. Uy, you have a company. May kuyog man daig ka. Kinsa man ni siya? Ako siyang future mother-in-law. Inahan ni Sandra. Mother ka ni Sandro? Oh, nga no. May problema ba? Gitufot mangguguni mo sa pagtanaw o gitutukan mo pag maayo nga akong mga alahas. Oh, don't swim in the ocean, ma'am. You will stay under the ocean forever. Unsa? Dato unta, di kasabot sa ko in English. Ay, kuan man gud madam ba? Ayaw og sam sa dagat kay mo tidlom ka ug dili ka na unya katunga tungod sa kabugat anang imong mga lahas. Basig forever na ka magpuyo ilawom sa dagat, ma'am. Pareha mo ka estupida sa akong katabang. Apan mas ka. Mas gwapa ko? Mas estupida ka. Ay, gilangay mo na kami, Yaya Sally. Hay ba si Charmin, ha? Kayo nang itasab si Tita Lunila kang Sandro. Oh, you know that Sandro is here? Ug maong ni Ami, kay gusto na mo makita si Sandro. Unsa? May kauban si Irish nga usa ka hamtong nga babae. Kinsa magkaana? Nganong upan man na niya? Oh, niya na sila. Hello, girl! Oh, what happened? Nganong may bindahi ka sa imong tiil? Mao ni akong giingon nimo nga magisod ko og lakaw kay na-disgrasya ko. Nahagbong ko sa hagdanan. Oh, next time, be extra careful. Thank you. Lingkod mo. May kauban lagi ka? Oo, si Tita Lunila di ay. Tita, si Charmin, ang akong classmate. Oh. Ikaw gayud ang niya sa video. Video? Video? Video sa unsa? Video nga kauban sa akong anak. Ha? Uban sa imong anak? Kinsa imong anak? Si Sandro. Si Sandro? Nga mong driver? Driver ninyo ang akong anak? Wait. Di ko sure kung kinsa nga Sandro, ha? Basta kay Sandro sab ang pangan sa among driver nga gi-hire ni Daddy. Nagtrabaho isip driver din sa inyo si Sandro. Di lagi ko sure kung siya ba nga Sandro. Wait, sa hahain mo siya, Sally. Uy, ipatawag na ko si Sandro. Wait lang. Si Yaya Sally ay abot kun hain to. Igor mi gituluan niya nga ni Arka din hindapita sa may hardin ug nawa na. Wa na magsunod na mo. Ambot ug asa na to. Unsa mother? Liwat ka gyud sa imong mother. Cannot understand the akong English. Mother as in imong inahan. Niya. Unsa? Yes. Kauban na ng classmate ni Charmin nga si... I forgot to ask her name. Basta kay, I just know her. Kay, mag-arian na siya before when they are still in college. Si Iris? Irish. Oh, yes. That's it. I think Irish. Naglibog, sad ko da. Kay, I thought she is Christine. Ang babae man kang imo nakita sa drive-thru nga
Nagsangpit ako. Oh, yeah. But why the time you told us nga wa ka makailan niya, ha? Nganong ni angko naman kakaron, ha? Kung sila magina, yaya, may kadaganan pa ba ko? Unsa? Imo ron o ako? Ay, ako dahil. Oh, hala, Cindy Charmin. Yeah, i-loudspeaker na ko, ha? Aron ka dungog ka. Lohe, de Charmin? Asa ka? Paari si Sandro. Ha? Paari Ingna nga may nangita niya. Iyang inahan o iyang girlfriend. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton. May iskwalin, may glutatayon. Mukuti muhamis atong naon. Mga bugas talong kampuhaon. Celebrity pang-beauty. Celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi. Celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Uwa ko mag-expect ha, nga ikaw ba ni katong babae nga ako nakita sa sakyanan nga gimaniho ni Sandro, then nakita ko siya sa usa ka drive-thru. Apan si Sandro lang ang ako naklaro, Charmin. Hain na ba ang akong anak? Bipasabtar ako ninyo. Nganong nahimo man ninyong driver ang bugtong o pinangga kong anak? Mami? Oh, baby! Sandro! Oh, my Sandro! Anak, ibingaw na kaay ko di mo, anak. Sandro! Oh, I miss you so much. Anak niya si Sandro. O girlfriend niya si Irish. Ma'am, unsa niyo gibuhatin eh? Nakita nimo. Og may gani kay maayo ko mo stalk nimo. Og nasundan giti ka, Sandro. Nasunod gid ko nimo, Iris? Dili atong higayon na nga nakita ti ka sa drive-thru. Apa nakita ti kag usab nga nag-take out og milk tea. Sandro, ano ba? Yan gilikayan man ko nimo. Usabay akong sa nimo, ha? Sandro, anak. Ano bang imo makinig gibuhat? Nagtrabaho ka lang. Isip usa ka driver lang, Daddy. Ma'am, nalipay ko sa kong gibuhat. Gipasagdan ta ko nimo. Usa pasagdan? Pasagdan kang nag-antos og trabaho din, he? Anak, dili kini ang gusto kong mahimo nimong kinabuhi. Kisa ba nag-ingon ninyo nag-antos ko din eh? Nag-enjoy rin ko sa kong gibuhat. Nag-enjoy? Ha? Nag-enjoy ka? Kay gawas nga driver ka sa akong classmate. Tig-alsa ka sa BA niya. Alsa ba? Tita, pakita rin ko sa video si Sandro. Aron mahibaw siya sa atong nahibawan. Unsa? Oh, ni arang imuhang cellphone, iho. Uy, ang cellphone ko kini nga dito kang gulyat. Dunay bake sa may sapa, malipayon siya, gamay ilong dakog baba, kusog nga mo kanta, o gak gak gak, o gak gak gak. Ay, hinay yung signal Goliath eh. Oo, sa ermita niya? Layo manggunta sa dakong bae. Di kabot ang signal sa akong power dito. Mas may gata itong maabot sila sa akong taihop. Dahil rubag taihop, tutuan. Nya, pawan naglaway. Inaana dayon, buyag.
ayaw pagkumedyaliat. Kay naa sa lisod nga kahimtang ang imong agaw. Sa Ermita niya? Pangitag pagi nga makaadto ta sa dakong bay aron may ikatabang ta sa ilang problema dito. Purbida, no? Kung usawa mo na ito paglupad dito nga matay sakyanan. Nautay sakyanan si Ma'am Charmaine din ha. Sirado man sa nila ba eh. Ug tuwa sa Sandro ni Agyawi ni Dong Sandro. Kutawa pang imong utok liat aron makabot tas dakong bay. Hala no, kutaon yun. Ikay huna-huna diha. Kay ikaw, naam ka kay power. Gamahanan mga ka. Sinalikway baya ko Goliath. Maong limitado ang akong power. Mauman bitaw. Nga may gusto kong tabangan. Mupundo daing ko sa laing lugar. Apan gipalayo manon ko ninyo nilang Charmin ug Sandro. Maglisod na noon ko pagtabang. Usa? Tiho? Tana anak, mamauli na kita sa ato. Mami, respetay sa mga kong hukom. Di nang ko bata. Nga po ganin mo sa gusto ko buhaton. Please lang, ma'am. Pasagdira na ako ninyo din eh. O biyain ako din eh. Kay may obligasyon ko din eh. Ang akong trabaho. Bisal ko sa bahan ni Charmin. Nga timanon ko siya. Samtang wala pa siya din sa bahay. Ug sa iyang sitwasyon karon ni Charmin. Nga injured siya. Mami, pauli na sa ato. Kay delikado ang pag-estad din sa syudad. Karon panahon na. Mas makayo ni mo nga mapauli ka sa ato. Ikabala ka. Muli ako sa ato, mami. Isaad ko na ni mo. Pero anak, ngano pang nag-antos ka magyud din, he? Bitaw, Sandro, ngano nag-antos ka man din, he? Nagihimo ka raman ang driver sa akong classmate. Ako kinig kagustuhan, Iris. Huwag nalipay ko sa kong gibuhat. Masa? Are you crazy? Nagpaulipon kang Charmin? Mas buang kang nagdahom nga uyab ta. Bisag dili. Sandro! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, okay tagal